God, hallelujah, muhalat mi og awit sa atong buhi nga Dios, naguluhan kini og lumalabay lang. Lumalabay lang, itananing kalimutan, itaong lamang, ug mahal. Wailay madala ang binuhatan nga sa Diyos kita nahimutan. Siya ang Diyos na gabuhat ning tanan, may giandang nga puluyanan ang tanan. Samtang nakabli pa ang kaluwasan, isan kita kabus, may bahani nga bulawan, ni Kristo giandang sa langit mong puluyanan. Andang tagaroon ang halagaan mo si Jesu Kristo. Siya ang Diyos na gabuhan ning tanan, may biyandang nga puluyanan, ang tanan giawhag sa pagsulod. Samtang wala na'y makasulod, magmahay ka kay dili na madala. Siya ang Diyos na gabuhat ning tanan, may biyandang nga puluyanan, ang tanan giawhag sa pagsulod. Sa tanghabli pa ang kaluwasan, sa tanghabli pa ang kaluwasan, sa tanghabli pa ang kaluwasan. God, hallelujah, maayong gabi sa tanan. Ang among awit naguluhan kini og lumalabay lang. Ug ang bersikulo sa maong awit ana makita sa 1 Pedro 2:11. Siya nagaingon, mga igsuon, naghangyo ako kaninyo ingon nga mga dumuduong ug mga langyaw niining kalibutana. Ayaw kamo padaog sa mga lawas nung kailibgon nga kanunay nakig-away sa inyong kalag. Muna mga igsuon, lumalabay lang kita ning kalibutana, wala tay madala bisan usa. Ang tanan mahanaw ra. Mga dumuduong ug mga langyaw lang kita dinhis kalibutan. Tagalangit ta mga igsuon, dili ta tagayuta. Tuwa sa langit ang tinuod natong Pinoyanan, dili nato higugmaon ang mga butang kalibutanon. Dili ta magpadaog sa lawas nung kailibgon, ang tanan kakawangan lamang. Kuptan hinuon nato ang atong pagtuo, pagsalig ug paglaom ngadto sa atong buhi nga Dios. Kay siya lamang ang atong Dios nga gamhanan sa tanan. Hallelujah, dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Tanang dungog ug himaya akong iuli ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen.